Hello mga ka-listeners, good evening. Ang oras alas 9:02. Ug karon mga ka-listeners mag-upload ta og lain na sa mga drama mga ka-listeners no kining Lone Ranger. Action drama ni mga ka-listeners niya makalingaw sad ni no. Kay naa si Anhing Ribores no. Mo nagdala sa Kukoy. Makalingaw sa ning drama mga ka-listeners no niya action. Full ba hinam ning drama mga ka-listeners kay action ba. Lone Ranger. Nya karon sa dili pa magsugod mga ka-listeners ng mag-unboxing ko ring kuan LCD para kini para ayuhon ni ayon ta mga ka-listeners og dili mapakyas niya kung pag ayo ani ron kung ayuhon ni mga ka-listeners para makabasa na ko sa inyong mga comment ba no nga di maglangas ang cellphone. Ngayon sa mga ka-listeners og ma-success akong pag-ayo na itong cellphone no, sa LCD. Ang ilisan ng LCD kay aron tuloy-tuloy itong pagbasa kay ang cellphone mo gyapon kasigig langas ikabuhi na gyud cellphone. Kita ang ninyo na mga ka-listeners kabuhi yung cellphone na lagi. So sa yung screen nga tandugon nga karon ato ning unboxing ning LCD nga akong gi order sa Shopee no kay wala ko ilaing mapasangindan ani LCD gid may guba ba gubaon ang LCD kay natagak mo gud nya habog ra bagi kag bunga ning kung cellphone kung pagpanday na ko ni akong payag habog kayo ang katagatan ba nya mo siguro to hinungdan nga na damage ang LCD na leaky ang kilid pero nakasubad yung mga ka-listeners kasi pag doon ay mga leaky sa kilid pero nakasurvive ang cellphone karon murag kinahanglan na gid siya og ilisan og LCD para putos safety gid kayo ning pagkabalot mayo kay safety nautang ta nga legit para maayo ni kung cellphone si putos gid kayo mga ka-listeners very good kayo ng Shopee ba protektahan yun nila ang kuan order para di ma-damage ba putos yapon LCD mga ka-listeners ano siya ang forma sa LCD no nautang ta nga di na ni siya maglangas akong cellphone no ma-success ang pag-ayo ba ampo ta ka-listeners nga di gid ma-failure akong pag-ayo ron ako ni ayuhon ho human sa vlog ako ning ayuhon akong kuan akong cellphone pwede rin akong i-video siguro basig madara ano siya mga ka-listeners no iilis aring screen nga ga-type na ijaha nya ako lang i-vlog ni mga ka-listeners ang pag-ayo na ko na pa-success ba no karon di ta maglangan mga ka-listeners no paminawan niyo ang part 1 sa Lone Ranger. Ang Radyo Mo Nationwide, mudalit kayo ning laing sugilanon nga sinwati Francis Iliaga Esparez. Gipuy-an ko ang kalibutan uban sa hingpit nga pagkamping. Gadili ko makasaghit o makagaras sa panit sa akong isig katao. Apan tinuod gidi ay ang panultihon na kung dili ikaw ang makasa, ikaw ang hisadan. Sorry, tungits na! Bira na ang tunga! Sorry, pass your papers! Kuhaon ko na ang tunga gagasado! Birahon ko na! Alagog kabot! Kita pa sa kutsilyo! Kinsang!
May paskin nga imong gigulitan. Hala. Lone Ranger! Ah! Tanawan ninyo ang unom ka mga gagmayng mansanas. Nga naa sa uluhan, nining bayana. Puntingon ko na kina, pinagi sa akong kalibre 45. O kung masipyat, muhagba kini siya, nga way kinabuhi. Karon, saksihin ninyo, kay puntingon ko na. Oh, uy! Kinsa'y nagpusil sa unong kamansanas sa uhan sa maong babay! Kinsang! Oh! Nagsakay og kabayo! Og may marka! Lone Ranger! Posila siya! Lone Ranger! Unsa mga pagkitabong nga naglimin ng maong sugilanon. Director Francis Iliaga Espares, Spinner Randy Nacordatayan, Audio Editor Ariel Mangao, Soundman Aldwin Dakota. Dalit kayo sa RMN Club. Ug karon, niya ang bagotang sugilanon Lone Ranger na sinuwato gubos sa direksyon ni Francis Iliaga Espares. May gala niya na, minay na, guberting ang number 9 na, hapit na finishing line, hapit na, gabay na lang, Sige, mag-over na yung number 9 mo. Over ka na niya ang number 9. Yan lang ang tatay, Nay. Oh, pati ba? Wala kahapang ang tatay. Mag-over ka na, Nay. Okay, ladies and gentlemen, naberting na number 9, nag-una na karon mga igala, ingon sa mga kini ang mudaog, sa atong motocross, hapit na, last stop na kini, ano, Ipata, Tatay! Hapit na, Django! Hapit na! Number 9, the winner, Django Nazareno! Nidahog si Tatay, Nay! Salamat, Lord! Salamat! Django Nazareno! Congrats, my Django! Salamat! Swerte ka lang, Django. Garido, Apit sa tanang higayon. Ikaw nga kung katbang pirme. Congrats. salamat Garido. Swerte ka lang. Nakatsambalan ko. Sa sunod higayon, ipaniguro ko. Ya ako nasad ang mudaog, Django. Better watch out. Purag na suko si Garido. Django! Ang akong asawa, na si Cherry. At si Fatima nga akong anak. Congrats, Django! Salamat, Cherry. Bilibagin ako sa kong tatay. Uy, idol kay kanako, tay. Nanikamot lang kong maayo, anak. Para nga may ikagasto na ko sa akong paglukat sa tanang mga papilis para makalargan ko sa gawas. And now, ladies and gentlemen, ang nahimong kampiyon sa tugarong motocross, magkadawat og 50,000 pesos, the champion, Django Nazareno! Yay! Champion ka, tay. Oh, anak. Diha una ka mo, ha? Kuhaon ko na ang akong premyo. Diha sa mo. Sige, tay. Nay, champion si tatay. Oo, anak. Mr. Django Nazareno, unsay may kasulti nga ikaw may nahimong kampiyon. Una sa tanan, pasalamat ko ni Lord. Kay kun wa pa siya, dili ko magbalampuson. O kining akong kadaugan, ako ning gipahinungod sa akong asawa nga si Cherry
o sa akong anak nga si Fatima. Pero may ka nang ginibuinas, Django. Pero moabot ang higayon. Kaya ikaw na sad ang di malasong. Garrido! Pass your paper! Usa? Usa, Kukoy? Pass your paper? Pildim ka. Unya, nagsabot biya ta. Ginagmay ragod. Nagkasado na to. Pero, daog ba akong manok? Mao nga niya. Maningil ko. Pass your paper. 5,000 raman. May tikas kay gihimong imong amigo, Kukoy. Ha? Tikas? Asa man? Asa may tikas ito? Asa man taon? Kalimpya itong kadaugan ni Bayjanggo? Tikas ang iyang gibuhat. Tungod kay iyang gibabagan ang akong agyanan. Oo, tikas na! Tikas na! Maong ginang lumba! Ubertikay gud-agod. Nanikas siya. Ayaw, ana, boss. Ayaw, ana. Dawatan na gud ang kamaturan nga pildi ka. Unsa man katali? Kadaghan sa ka champions motor gud. Si Bayjanggo, karon pa lang gud-agod. Mao bitaw. Malagi. Yan na isahan ko ni Django. Siya pa lang ang unang nakapildi na ko. Maong kinabuhi, Garrido. Gilagod, Garrido bitaw ka. Garrido ko ka. Boss, amo, agawon. Di sa tanang panahon nga kita'y mo daog. O kung pildi ta, mutahan ta. Ay ko kapura ha. Let's say. Ha? Paningla lang unya ko. Usa? Ugma na lang ang akong bayan. Ugma na kumutahan sa akong pildi nimo. Ay, way, paguhay. Boss, amo, Garrido. Usa daw? Paguhay ba? Map! Ay, Usa to? usa man. Usa to gisulti nimo? Isulti ko. Gisulti ka? Usa mo to? Kundi ka bayad ko ron. Usa mo? Bago mo ng imo. Way, paguhay. Kaya kung kami siya mapildi, mutahan mo gini. Ayaw, taon mo sa mo. Ayaw. Amura, malud. Matuagi ka slaway na karoon. Imo mo kong gito. Bala ka! Nagkatag-iyan ng among daog ron. Tulo sila magbahin. Basta kay bahala ka! Kuan ko ni mo. Basta kay wa kuy ikatahan nimo karon. Laway na ko. Asa. Uyati ka. Lagi. Mao laway mo. Ano ko ka? Nga naman! Nga ako mag-iikatahan? Ha? Nga, may premium man ka? Ikaw guys, ikan good. Nakadawat ko kag 30,000 pesos. Bayari mi. Dili ko mo bayad. Ah, Kasabot. Dili. Period. boss, ayaw, ana. Boss, bati, ayaw, magkakanong yatig. Ha? Usa ayo. Ha? Oo. Usa ayo. Ba, hatag ba? Ako may hipatyans kong mga amo. Nga, nisugalin ni. Gamay ra kay na. Gamay lagi, pero ako may masyador taon. Maningin mo to. Unya. Usa man. Ha? Sama. Usa man. Ha? Ayaw, Usa, usa. Ha? ayaw, ana, boss. Kuan kung braho na nako taon. Di kang kasabot, ha? Ah. Mga kasilong ba? Daan ba ko? Saman, ha? Ay, sakitas kilin na ko eh. Giwit kang talaga. Ay, ayo, magkano kag... Usa man. Ha? Sipok ni mo akong gusok, boss. Uy, amo. Di pa na mo. Ayo, magkaga. Gusto ka usa ayo, ha? Gusto mati ka? Ayo. Pero, boss, ayo, magkaganong yatik. Abu ang kag... Ayaw lagi. Boss. Kinsa man, ha? Uy, ay. Oh, kinsa ni? Baya, kinsa ni pagong sa kumbukton? Ayaw, anak, Garrido. Awa. Django! Na, yung amo, Ayaw ayo. ka bunog. Na. Dili lalim nga bunugon kag tao. Oo. Hapit sa tarang panahon, ikaw ang kontrabida sa buhay ko. Mausad. Wa ko mangontrabida, Garrido. Mao. Di lang ko gusto nga daog-daogon nimo nga akong amigo. Mao. O di bisan kinsa. Bitaw. Masa? Bitaw, mao. Unsa Ayaw, sa? ana. Unsa. Bati na. Sakto ra. Sa may hinungdan, Kukoy. O kubrahon na ako akong daog, napildi mo siya, kuan, 5,000 pesos. Ha? Ngano? Nagpustaan na ide mo. Oo, diya may pusta ni mo, 5,000. Nya karon kay, diya mamutahan. Ayo, gusto ni kuan. Usa ayo, ha? Usa ayo. Wow, ito. Storya rin pulo sa ako, wag inis buhat. Bisag doon ay premium siyang nadawat, di mo hatag. Ayo, gusto ni. Usa ayo. Wah, like, Pili-pili niya. 5,000 lang gud. Hanggaw ka? Di kang kasabot. Saman. Gingnan ka nga ugma na lang. Ha? Ugma na lang kumutahan. Ayo, gisiro kag kuan da. Usa ayo. Wow, ganun ugma, magyod.
Nga karon man gikinahanglan tas nakadaog ang kwarta karon nganong ugmaon man. Ayo musukag. Na. Aron way gubot. Ako nang muhatag sa 5,000. Usa? Uy, gulugutong ikaw may muhatag. Nga di ba ikay napildi si Garrido man. Siya may napildi. Ay, sagdin na lang. Ayaw, Oo. ayaw. Ay man. Niyaw. Oh, sige. Niya 5,000. Madam. Para way gubot. Usa man ang imo, Django. Pambilib ka? Tunawar na siya. Wa man ko'y angay pabiliban. Ako nang lihatag. Di magkakamo tahan. Ako na lang. Ginsulto ko ni mo? Ha? Nay, mura na kita og lali si tatay. Bitaw tuod, no? Dali, ato-atoon. Kinsa man ang iyang kontra, Nay? Ha? Oh. Uy, sigarido ka na. Ambugiro kang dako, Django. Ikaw lang kong niluwas sa imong pagdili o pagbayad ngadto kang kukoy. Kilas ba yan imo, eh? Musi magtuon naman ako, ha? Wako'y kwarta? Ha? Niya! Niya ang 5,000, kukoy! Niya! Oh, salamat mo sa mo. Kamaayo din mong tao eh. Ayaw kay padul mong naong, ayaw kay padul! Oh, nga naman. Labi, abi, ani mong tabugon, oy! Uy. Oh, ay lang sad. Oh. Di mo kwarta. Oh. Uy. Naragi tinuuda. Pero boss, di man guni akong kwarta god para ni sa nakaposta god. Bida! Oh, nawata na yun! Litsa! Alag, suko. Ayo ka man siguro. Masayo! Wow, uy. Salamat. O ikaw, Django. Dagha na kay kag-atraso na ko. Garido. Diyan mo! Asam ka? Asa ka? Tilugaw at tawhan na mamago man. Ayo gid. Kokoy, Ayo gid ako. likay ang pagpakigpusta sa mga tao nga sama kang Garido. Ah? Tiago? Tiago? Kisa ni? Kisa ni kagwapo ko ni. Nga naman ka to, ha? Oh, Day, mo asawa mo may din eh. problema. May problema, Day. Imo din. Itahan na. Imo Di magurunta siya mutahan sa iyang building at kang kukoy. Uy, naon sa play kukoy. Oh. Nagpustaan na iday mo? Oo, lagi nagpustaan na mi. Siya masay mi masiyar. Gidawas kong amo. Ay gidagmay ra gud unya kay nidawag pa sa Django. Hindi man ta tumutahan. Ugma ko no. Sagdo na siya kwarta. Nakasikan ko siya. Unya. Pernitahan tungod di may Django. Ayo. Tay, Lagot ba? tay, tingali ko tahan ka itong tawahan, ha? Yang, nyam ko. Dita ngay mahadlok. Doon kay, waman tayo siya. Biliban ako ni mo, tay, uy. Kanang imo ng paluparon ang imong motor, inigtugpa, di ka matumba. Kaya tungod sa kanunay nga pagpractice, anak. Labos sa tanan. Naningkamot ko nga mudaog. Aron makumplito ang ako mga papers. O makalarga na ko. Makasakay na ko, anak. O mapalitan ta ka sa tanan ni mong gikinahanglan sa pag-eskwela. O damgo na ko nga palitan ti ka og kotse. House and lot. Tay, Nga naman yung dili ka lang walarga, ha? Django? Mabuhi raman ta ba? Ayaw lang kapigbiyain si Inday Fatima. Cherry. Mabuhi naman ta din, ba, Django? Nga naman kung inter-island lang gud ang imong sakyan nga barko. Cherry. Nakaprasis na ko sa kumpanya. Ngamoy akong sultan. Django, bitaw, tay. Ara na lang ko ka sa ato, God. Ayaw na laglag ka. Ano lang pagsakayan ng maato kag layong lugar. Mingawan man mingo, tay. Parehas kitang mingaon. Pero tungod alang sa imong mayong kaugmaon o kag nanay nimo, hinungdan nga ako kinibuhaton. Tay, Django, dili lalim ang long distance relationship. Cherry, doon ay sakripisyo ang himuon. Kay luyo sa mong sakripisyo, maangkon usab nato ang kalampusan. Oh, dali na mo. Isulob na ninyo ang helmet kay Aturata. Nay, Na sige, anak.
ikaw ang unang masakay. Taliwa ka. Samtang ako, ari ko diri sa luyo nga bahin. Oo, sige, sige. May Django! May Django! May kanya ka. Ano na mo? Oh, bay ko eh. Oh. Ato na mi. May kung niya ka akong dinabot eh. Kinikuhan gining. Oh, dawata sa riyo. Ikaw gyud. Oh, unsa man na? Ako nang hatag nimo. Para baon-baon nimo ba? Ha? Ya, dawata. Dito sa ako ng mga amo. Ay, mihatag balipay nimo. Ginagmay ron ni pero kining kasing ni. Kining kasing lang nagpasalamat nimo. Dawat. Dawat. Ayaw na lang bay ko eh. Ano man? Di kay ni. Ayaw, imo Ilan na ring lang na. yatag? Imo na lang na. Ako ni. Gamay ra kayo ninyong daog. Oh. Ya, matag pagid sila. Kikuha ko naman eh. Okay ni, ako na eh. O bito, okay, ako na eh. Ito busado, ginasgarido, no? Ako, gitamparos bi ako. Gitamparos, ako wala ko magpugong lagi. Kamang-kamang dito tawahan na ba? Maigos kumo na ko. Yawap. Isog day ka na, Kukoy. Oh, grabe, grabe. Kini akong kumo rin, blapos yung kalublak. Kini akong kaisog. Wapay mo katupong ini. Andi lang ko maghambog. Oh, maoday nga ahinti ka sa bunog, Kukoy. Ay, lara sana mo ay. Bitaw! Bitaw, Koy. Sa may Huwag hitabo. ko mahinumdum ba nga ikaw maoy nakakulata. Pero may gyud ko makadungog nga ikaw maoy kulatahon. Tinood na. Tinood na. Pero naibawa pagka ko sa hinungdan. Okay nga naman. Ako, paunhon na ako sila. Di man ko manguna. Ako nagpugong lagi ko sa kong galingon. Kaya kung magkabawas ko, blisod. Sultihan ka tinood eh, Chiri. Kung maigosas kong kumo, aduhar gay dapit. Ilasang kuan. Oh? Ugon sa makano ka ng maong dapit, be? Kaning, kuan. Akong wa, Hmm? kining kumo sa kong wa ang kamot. Nga naman ang Kini? wani mong kumo na, Kukoy. Kini suwar akong kumo, kung maigos na ni. Ato punta sa ospital. Ala, ya, kanang wani mong kumo. Oo. Kani lagi, ospital sa sabi ko. Ang tuon ni mong kumo, para asa man na. Kini, nituon mo kumo. Kung maigo ang tao ini, mintiryo ilang padulungan. Ala, Saan? Paigo? kakuyaw di ay Paigo mo? Paigo. Mao din ni hinungdan no nga sa diha nasukmagan kanya adtong bugoy sa eskina, nidagan ka. Nilaro sa pagkasundihan. Nidagan bitaw ka. Tinood na, tinood na, bidagan ko, bidagan Oo. ko. Eh, di mo ko gusto magkapatay ko. Magkagmahinay ka ko, bidya. Lisod. Imposible kayo mabuhi pang tao. Baya. Gusto na mo ana, Tilaw mo? Bay ko koy. Ato na mi. Okay dong, ha? Pag-ayo-ayo ha? Dayon lang. Pero, kining gatar kong kwarta ni mo sa digig ka ni, ako lang ni. Oh? Imo na lang na. Stabili, ikong biya kay ko ni mo ani. Pero, gilang-gilang. Ako dawat ini? Aw kun maikog ka kukoy, ako nalay dawat ana. Ayaw, sa kalais. Ay, ako nalay dawat bitaw. Ayan na lang, day. Uy! Insulto kayo. Balibaran ako di sa Django. Abi pa lang ako batasan. Ano ko'y batasan ng kalakiha? Nga ihatag ba Django na akong kwarta niya? Panghatag sa kong lain. Ikog ta. Laktod nga pagkasulti, mubati kag kauwaw. Alay, nasa pagkasultihan. Natural. Bati, may nang tawag ka uwaw. Bati nang way uwaw ang tao. Pastilan. Mao gyud ka kukoy oy, believe kay kunin mo diskarte. Alay, nasa pagkasultihan. Anak binang, kinabuhi, Dechiri. Ato na mi, bay ko koy. Ayo. Okay, adios! Tuanas ba Django? Pagkabiliban akong munang motor, oy! Huwag ilang ni baong. O ko na, nanaslapit nga may bungdo. Yan ang bungdo nga bahin, nga bugdo. Tabiliban ako. Lupad! May kang palapad sa motorsiklo. Kung inigtog pa, di isa sukamod. O sigarido, wa mahimo siya kapildihan sa lumba sa motorsiklo. Wa ko may muot sa kalampusan nga nahimo ni Django. Wa yun. Yan, saman. Pagsulti ko sa imong plano. Wa pa ko magkahuna-una kung sa'y mayong pagi. O sa resolba na na. Unsa man na?
asa siya si Mundan. Barabas! Oh, sana. Mga Diyos ilo. Ang kadautan lang yun di mo guna-una, Barabas. Ay, sa'yo na naghatag magaglabad so ni mo ng tawana. Agkalibaong ni mong utok, Barabas. Libaong kag utok. Ha? Libaong? Ayaw pagpagarpar. Ba nimo. Pataka lagal-ngal. Ay, sorry. Kayo, Greta, sorry. Ayaw kong tudlui sa kumbuhaton. Ay, wala di ka tulo pero isugyotan yung tika ba? Sugyot ba? Gusto na! Sugyot ba? Gusto na lagi gisapot ko. Gusto ko ipahungaw nga kung sapot. Ngaw. Kuyong ko. Ibaw ko, basta ikaw sa puton ganit ka, mahimo na yung kag milagro. Barabas. Milagro diyan ba? Yun na, si Draco. Wa pa nabalik? Si Draco? Murag, niloblob pa siyang ibay. Padayon ta sa pag-inom. Mag-inom pa ta. Patek! Oh, sige. Kanaog na, Inday Fatima. Una og kanaog nay, maglisod man ko. Sire, kanaog na. Oh, okay. Sige. Oh, sige. Ah. Sige, kayo mo ato pagkus merkado. Mamalit ko og ato maluto. Ako na lang. Ako na lang. Maghapitan lang kong daan og bugas. Sige, palihog. Okay? Wa may kaluya si tatay nay no? Basta anak, doon nag-focus gani sa kaugmaon, anak anak. Pero katong way maayong tumong, kanuna lang magpasinaw sa bangko sa iskina, nya kumpleto pas bisyo. O kung wa na'y kwarta, manulis na lang ug manglabni og mga mahalong butang. Nay, Okay. Nanay ko napalit nga mga karne. Og, isda na lang. Og unya bugas. Magdali ko. Muli na ko. Lumanan ako karga. Di na ni matagak. May tulog na ako sa kayo big bike. Gusto ko ulit. Kinsa may mga tawana? Kinsa may tuyo ni mga tawana? Nanaog sila. Og ni sila paingon di rin ako. Doon na sila. Pandaron ko motor. Og mapalayag ko. Dali sila ibalik sa kay sa motorsiklo. Magpalayo na ko. Makita ko sila sa side mirror. Nagpandaro sila sa ilang motorsiklo. Nigukod na ko. nay, Dahil sa mana, wa pa bas tatay ni mo? wa pa man nay. Pastilan, uy, gikulbaan man ko. Ha? Nga naman nay. Ambot lang. Ambot lang yun. Basta kay kalitra man eh. Inom lang og tubig nay, basi mawara na. Oo. Oday, Fatima. Ako gyud ang ilang tuyo. Padayon silang nagukod ko. Animal! Ila kong gipusil! Patyon ko nila! Oops! Ibali-bali na ko ang pagkapa sa kong motorsiklo. Sama sa maghigda na lang ko sa kilid sa motor. Niyap!
balin ko spikas. Kagwang isyang ko, dili maigo. Kay nagbali-bali og higda sa kilis motor. Ug kusog kay bipadagan, animal ka. Lisod yung kay unang. Lisod kay sa igon na kay nagikis-ikis ang dagan. Ug ang iyang lawas, naa sa kilid sa iyang motorsiklo. Bida, matuog mawa, bisag asa na siya pagkalsura yun. Nasa ikasugat ka to. Uy, bangas ka. Iyang gipalupad ang motor o nisaylo sa atop sa kotse, animal. Nabiyaan sila na ako. Inanglan nga makapaulit ako. Dili ko patulan kini mga tawana. Kaya kung makasa ko, dili na niya ako makalarga. Mutipas ko. Animal, duwag tag si Django. Sama ka to ni Agi. Dango kay si Django. Sama ka dango sa bakasi. Kwisit. Sinyasan ako nga kumakauban. Musibat mi. Batsi! Na mga silop! Batsi! Uy! Si Bajango! Bajango! Oh, bay Kokoy. Ha, nangumpra ka? Nangumpra ba ka? O bay, Oo, day. buwa nga. Hapit ko ba disgrasya? Ha? Nga naman! Doon ay mga na nagmotor nga ni Gokod ako. O kunya, gipusil ko. Sa! Kuyawa God! Kisa ba nagpusil mo? Hay man sila? Hay man sila? Doon ay mga na nagsakay og motorsiklo ni Gokod ako. O kunya, ila kong gipusil. Yotirap. Kaila ka nila? Dili mailhan. Nag full face helmet sila. Kuyawa God na! Unya, wag ka ba iko? Wa man taon. Ano guna God? Ano gun nga wa ko maigo? Dili. Sama na siya. Ano ko nga ano mailhi? Usab tao ko. Anong ganay ko? Wag ka ba iko? Usab tao eh. Di pa musugot ang Ginoo bay nga mamatay ko. Mao! Pero kinsa ka ito mga tawanan, no? Wa ko may baho bay. Unya, iya man na nagkipablatter. Ay, wa na lang. Diretso lang ko pauli. Ay, mayo nga ipablatter ni mo. O niya na lang. Isang tao. Sige, di ako na bay ha. Muli na ko. Ay, kumpiyansa. Ay, sa iguli. Dire. Ha? Dire. Iguli. Kisa man, doon na ba kayo kunta? Ha? Wa man. Yun na bay. Dili ka to mga sakop ni Garrido? Unsa? Sigarido? Ginoo ko. Oo niya, ipadakop sila. Kinsa may ato ipadakop, nga wa man ko makaila nila. May kontra di ay katay. Ha? Wa man. May magbarumbado ko. Pero kinsa malagi daay na sila. Basin og naaan lang ko nila. Ha? Unya, kung nahaan ka, usaan na lang unay ko pa kasi ilang pagpusil. Chere. Ew kadlok. Usa ko ayaw kahadlok, ha? Dili ka mahadlok anang gipusil ka? Dili pa mosugot ang Ginoo nga mamatay ko. Kay nagkinahanglan pa kamo kanako. Tay, Isalig na to sa Diyos ang tanan, anak. tay Django. Kinahanglan nga dili na ko ipakita nila. Nga ako ni pati o kadlok. Kaya tingalig, malisang sab sila. Pero, kinsa man silang nagtinguha sa akong kinabuhi. Dili ko gusto mo to nga binuhatan ka to ni Garrido. Oh. Cherry?
Dili man ta ko musugot nga mularga ka. Pero karon anang hitabuan nimo? Musugot na lang ko nga mularga ka. Cherry, Gikuyawan ko. Kay basi magkinsa ka itong mga tawhana nga nagtinguha sa imong kamatayon. kalma lang. Kalma lang, Cherry. Basin og nasayop lang to sila. Usay na sayo ba? Basin og naaan lang ko. Ay, dili lagi. Dili ko angay mo kumpiyansa. Cherry, Bay! Bay, Django! Django! Oh, bay Kukoy. Unsa na? Dihan nangita ng mga pulis. Ha? Nga naman. Nagsusis na itabo. Oh, mao ba? I-report sa mga pulis na itabo ni mo. Wa na lang ko bay. Tagay ako. Kay wa may nahitabo na ko. Tagay ako. Ayaw, anak. Manang doon ay record ang mga pulis sa netabo. Bay Kukoy. Ay, gay, oo. Ako, respetuoy ko. Ako, ganti ka na. Ipaglatin na. Aw. Sige bay. Ako na ba? Pagpatog respeto. Ay, mananghid na ko nila. Sige, magpaabot ko. Mukuyo ko. Hasta po ko tay. Ayaw na lang. Kami na lang si Kukoy. Pastilan, uy. Pagbantay, ha? O, lagi. Sige. Ato na ko. Usay may pong sipi, bay. Mingon si Chief Andaya nga dili ko angay mo kumpiyansa. Mao kay giingnan ko man to. Ipaana gipagsulti. Na gyud. Pero akong giingnan nga kung mahuman nga ako mga papilis, ulargan ako sa sunod buwan. Oh, ha? Mularga ni gid ka, bay? Human sa akong medikal, makalargan ako. Tangog kayo, Garido. Swerte lang siya. Pero sa sunod, siguradong tikio na siya. May abilidad ang tunto sa pagsakay sa motorsiklo. At Ay, Garido. ayaw ko padunggang muday kay kaniya. Let's say, Sorry. kung muday kay kaniya. Ha? Pahawa sa kong grupo. Garido. Pero kung mubalhin ka maggrupo, mubalhin kang wayo. Ayaw, part. Ayaw, part. Mao gani. Busa ayaw gi ko padunggang muday ka sa taong kontra nako. Nagasabot ka? Bay. Inon, pakit akog milagro. Nga kung makamao ka, dili kay kutob lang sa pagarpar. Sakitas na ako na. Nagtamparos ni Garido. Katong Django mo'y hinungdan. Hindi mal. Asa karman Django. Pangitao na ko siya. Dito silang dapit. Pangitao na ko. Andi na ko siya at niya din eh. Mao niya pirmi niyang agihan. Ug ana siya magkananan diha. Yan ang may larangan. Okay. Okay. Ay, di na. Ako'y bangka. Ha? Happy pa lang, wa, tay kwarta. Ako'y bangka. Mga unta diya sa larangan ay. Oh, sige good. Ay, pawikan mo. Pawikan. Ay, wa na pawikan nun. Dakop. Lain lang, matalarang. May nang magtanong-tanong ta ba? Kay mulargar, pagkas gawas. Basta tayo kinig-uli ni mo, na ako'y sinugatan.
Siguro ginabay. Kau mayon. Ako di ko magpili. Sa jacket lang ba? Jacket ni LeBron James. Sa? Okay, tana. Mga unta. Wag yung ko masipyat. Tawgon ko lang doon ako kakauban. Aron, mubak up na ko. Karon ka, Django. Mayari ka na mo. Way kasayuran si Django nga may taong nagatang kaniya na may nautang tinguha nga kauban ni Garino nga gingalan og Barabas. Dito kini nagatang nga sa may larangan. Wa magdugay, dito na siya si Django, kuyog ni Kukoy. Humanog pa nga nga sa dihang mauli na sila. Iharang na sila ni Barabas. Hangtod nga naitabo ang paragsangka. Pero si Django, nasusab ka rin nagkag-away. Hangtod nga nalupig ni Django ang tutok ka mga tao. Una ka nga mga tao kang Django. Gawas lang ni Garrido. Murag, nasuko nga napil din ako siya. O kung mo ka na, isumbong na ko siya sa mga pulis. Ipadakop na ko siya. Unsa? Ayaw, Chere. Pero nga naman, Lang, diya mami. Wa ta makasiguro kung siya bagyod. wa na'y lain. Kani adto pa gyud ang tawhana. Kinsa magid na siya, nay. Nganong puntahan niya sa tatay? Usa ba isa ni tatay niya? Ambot lang niya. Ako'y duol anak niya, Pi. Uy, Unsa? Nga naman, Inday. Ako'y buhangyo niya. Nga di na niya awayon ang akong tatay. Nakayaw. Tao. Pasagdi. Aniam ko. Tungod kay wata makasiguro kung iya bagyod tong mga tao. Tay, Ang importante, nga way nahitabo nako. Way daw tang nahitabo kang tatay nimo. Ay, kakay. Asa na? Tanan, hindi ka dahil nga magkag-away ni Django, no? Huwag may magtuoy nga magkabaos sa siya ng self-defense. Tinudluan ko na. Ay, sabat. Sabat di ako yun. Sabat, tinudluan ko taon ko. Mamutuo. Tinudluan ko na. Pwede ay. Dagan mo gani ka. Saman kukoy. Maamgin na. Basta, utukan ka magig-away. Kakon. Utukan ka. Utok. Mudagan dagan ka. Dagan. Pares manok ba? Ha? Pabayong man na. Unya, distansya na yun. Labok na yun. Ay, sabat di Sige, kukoy ay. Buka tawa. Sabat kukoy ay. O saman kukoy noon. Laro no. Pero by Django ba? Tanawan ni mo, murag di kasaligan nga magig-away. Oh. Maglakaw mo, murag di magkabawa kong baso. Pero, sinami lihok na? Murag iring kaigmat. Murag Kailan kumagat nga ka giring? Kailan ka giring? O lagi ka na iring kumagat. Lagi, tinuna ay. Di lang kay rider. Oo! Maayo pa kayo sa kayong motorsiklo. Oo. Unya, baka mo magig-away. Pero kinsa mo ito mga tawanan ko eh. Mami kaila. Nga nung gipariglahan magka mo, no? Si putan na di ay. O, gayon. Mut lang, oy. Tana lang ba? Suya tayo ito sa akong kagwapo. Sa? Gikuyawan na gyud ko ini mga hitabo Django. Relax lang, good. Moyong ka lang ana. Ikaw ba tiris akong dapit o? Day, tanang Ginoo nga nanalipod na to kanunay. Django. tay, Anak, tay. Kung makasakay na ka sa barko, kanos amang ka mo uli? depende lang unya ana, Inday. Tay, next year ba ya? Mag-graduate na ko sa grade 12. Oh, Inday. Unya, tay, makapadayon ko sa college, tay. Kinahanglan gyud, Inday. Unsay kurso nga imong kuhaon? Gusto ko magdoktora, tay. Nay, wag yun mausap ang ambisyon ana. Gusto gyud siya magdoktora. Bitaw, tay, aron sa ingon, kung mahimo na akong doktora, kung unsa inyong sakit, ako na mo tambal ninyo ni nanay. Okay. Okay. Napasilan Django. Mahal ra ba kuno kaayo ng kurso ha? Pasagdi lang, good. Kaya na ni tatay. Basta ikaw, magtinarong lang yun ka, ha? Kano sa day ko nagpinuang, tay? Anak, Bitaw, tay, uy.
Tinuod man tay, nagtarong man ko. Gani, every year, musaka man gani ka sa stage, aron may mutaod sa akong medal. Di ba? Di ba tayo sa akong mga awards? Tinuod ka na, anak. Mao na nga maning kamot kit ko tay nga with honors kahapon ko para musaka na sad ka sa stage aron mo paso ug unya mutaod ka sa akong medal. Ampo lang yun, anak. Oh, tay. Anak, Unya, sa di pa ko mag-graduate tay ba? Ako na rabang dipo. Usa na sa kumpaning kamutan, anak. Sagdi lang tay, oy, okay ra ko nga manimbab mi si nanay. Masalamat gud ni Lord. Okay ra ko anak tay. Di lang ta mo gasto tay, oy. Sagdi lang, anak. Sagdi lang. Basta ingnon ko ikaw. Maning kamot yun si tatay. Salamat tay. Get out! Alis ka! Alis! Garrido. Unsa pa gipaabot mo, ha? Marabas! Ibawag yun ka. Basta pakyas gani, ayaw lang yun pakita! Ang nakadiferensya lang kay... Kayo unsa? Makamao nga makigaway. Gusto kang bukan di kasi mong ha? Gusto ka ba? Alis! Alis! Di ko gusto makanungog nga muday ka sa kong kontra. Garrido. Buisit! Buisit! Jennifer! Jennifer! Garrido! Yes! Naglagot ko! Naglagot ko! Naglakot ka? Oh! Hapo-hapo na to ang ubod indong, be. Hapo-hapa. Hapo-hapang ubod indong. Hapo-hapa. Kani, mao ni ubod indong. Kasinaw sa akong ubod indong. Hapo-hapa. Ngano naman sad ka? Basta kay naglagot ko. Aron mawa ng kalagot imo. Hala, hikap sa hubon. Hubon, waling kuan, hubon hikap. Mura manggunig Volkswagen. Sige pa, aron mawang imong kalagot. Hikap sa hubon. Dali. Sabat ka. Sige. Sabak na yun. Okay. Okay. Hagi ang akong ang akong dugan. Kabalibuon kayo. Balbon kay kong dugan. Hagi. Pangita ang awm. Inay magpatabang ta sang takuho nun ta. Napunay no akong bunog na. Di ka ni ko kagwanta ni Moron Garrido ha ka. Labayon daw yung kagranada. To, tingali na siyang nahadlo ko niya. Mga kawan, tara. Batsi na ta. Marabas. Ay, Yay, gihatag nga kwarta. sakit. Para palit na sa itong bunog. Para palit Para ng palit tambal. O kung dili na mamayo, Naman. pahigugon lang kuno ta. Ay, uy. Nga naman ka. Giyuna-una ko lang nga sa sunod buwan, makalarga na ka. Cherry. Magbinutan ka dito ha. Oo, natural. Magbinutan gid ko. Dili ka ka mangita og lain dito. Ha? Matud para ba nila ang usa ka marino? In every report. Dili na mahitabo. Promise. Django. O gawi, ikaw sad.
Basin og Ugunsa. basin og mupulis kumpare ha. Sa pa diha. Sa pagtuon mo na ako. Nay. Ampo lang sad ko. Wala ba ko? Dili ka na mahitabo, Django. Ops! Dili. Ah. Sige lang mong labing-labing, ha? Oh. Anak, Sinana ra imong pinangga di ay, tay? ha? Uy, kamu duha, uy, kamu duha. Ulag ki, bantay ha. Be, patunga ko ninyo, be. Okay, dali. Na, Sandi ko sa imong dughan, tay, ha? oh, sige, dali. Uy, Fatima. Kapo na nas tatay ni mo, uy. Ikaw ba, daga ka na? Dako na baya ka? Ano di ako na ko? Si tatay pagkaroon ng imong paraygan. Walang hibaw eh. Doon na nakailaing giparaygan. Hala, pataka man lang ka na, uy. Huwag yun daw, no? Si tatay rin akong pinangga. Di ba, tay, no? Anak, pagbinutan gid ha. Kung wala na si tatay, ayaw pabadlong ni nanay, ha? Of course, tay. Of course. Thank you. Kano sa day ka malarga, tay? Sa tapos buwan, mulargan ako. Ayaw baya kalimti sila na Cherry, tay, ha? Dili na mahitabo, anak. Pinangga ko sa imong nanay. Unya, tay, mo ulit juga sa akong graduation, tay, ha? Yes, of course. Django, na may motor kami hunong? Sabi na, habal-habal? Nay pasahirong gihatod? Hapa, Siri! Pati mo, anak! Hapa! Tay! Ginoo ko! Django! Django, ano man eh? Ayaw pagbarog! Tay! Ayaw pagbarog! Django, wanay buto-buto, tay. Pagilan mo magkapa. Ako susihon! Django, ayaw na lang! Ako ni Bayo! Ayaw na lang lagi! Kinsabiyo ka na mo ini. Oh, anak sakay sa motorsiklo. Nagpulitok. Nakalarga na. Nakabiya na sila. Sorry sir, pero wa ko makaila sir. Nagbunit sila. Aha. Oo ba? Unya, doon na ka ba'y katraso, ha? Wa man ko'y kontra Ay! sir. Oo ba? Sa nang kita buwan, ha? Ha? Sir, ikikakuan niya? Ikaw? Dunay na mo sel dire sa bay. Ha? Koy. May gani kay nakahapa mi. O wa taon may maunsa. Sigado, ikaw sir? Ikikinabot nila? May asa ba? Ikaw ba? Kukoy, Pangitan ako ikaw. relax lang, relax Oh, lang. Hayman lang nakasaan eh, ha? Di nagkalma, sir. Dilim ka ikaw. Buinas dili ikaw. Ikaw pa ba na? Kinahanglan nga, kataga hustisya ng hitabua. Ang hitaburon. Nya, hayman mo sila dili. Bajan ko, hayin man ron, sultiding mo ninyo. Bay, wa na bay. Pagkasibat na. Ha? Sakay sa motorsiklo. Gukto na ko. Ayaw na lang. Alain ko. Basta ako mula pag kami ko. Anay gining ako. Andam ko mapatay. Huwag magpagamatay. Tungod sa tablag higala, hayman. Kakuan, kukoy ka. Ay lang lagi palabi ko. Lahi ko, sir. Lahi ko. Ah. Basta ako mula pag kami ko. Patay ko na. Anis pa, oh. Hayman. Manghagis ko rin din, eh. Manghagis ko rin din, eh. Awaron. Sir, sir, kinahanglan ka tumaong tao, sir. Kuan, kaning naningkamot kami. Basta, nagkinanlan sa bako sa tabang sa katawhan. Ako ginagtabang, Hayman. Madakpan, sir, police. Kung sabay sana po nga, iya man may pasilon. Kuan, kaning, mula ginay gusto na mong sutaon. Ako'y kuan. Anong dunay tao nga nagtingwa sa inyong kabatayon? Ay, kabala ka ba, eh. Ni ako. Ako'y bodyguard mo rin. Bay ko. Yamat sa noon nila. Loko na nila!
Abi ni mo. Kalargahon na noon ko dili. Ha? Nagtubay to na ka? Unsay tubay to? Nagdaduha ba? Tubay to. Tinoda ba? Daduha. Tinoda tungod kay nabala ka na noon ko sa kong pamilya. Muni, nalibgan ako. Kabuutan mong tao. Unya, doon na kay kontra. Bay, dahil tingali ko malarga dayon. Parang lang ko manabaho rin sa ato. Kasi ba ko lang, malarga ko niya. Doon na niya mahitabo sa kong pamilya. Saan na lang? Ako, salig na ako, ako. Wa ka nga kabalakaan. Bay, Kokoy. Doon ako na ang paagi. Unsa man ka na, Cherry? Mamahawa kita din eh. Unsa? Mamahawa ta? Biyakan kinadapita, Django. Magpalayo ta din eh. Aron sa paglikay sa dakong disgrasya. Cherry? Django, gibati na nako ang ko kakulpa. O sa payatong saa, ha? Nga ilang man ang buhato na to. Hinungdan nga nakauna-una ko. Nakahukom ko. Gadili lang ko mo dayon paglarga. Django, Mao ka na, Cherry. aw labing maayo. Nga dili ka nalang mular ka. Pero, anugo naman sa nga akong nagastugod. Kompleto na nga akong mga papers. Ay, unya na ta magsultibahin, ana. Kinahanglan nga karon dayon makabalhin na ta. Ha? Gitaw ka na na kong akong tiya. At uta mo puyo sa iyang bag-unahaman nga bahay. Kaya nagpaabang man siya. Oh, labing mayo. Di na tabo pagkabuntag pa din eh. Karon dayon, mulayas ta din ni Django. Unya, ang atong mga butang. Hinahinayon ang kana nato sa pagkuha. Ang importante makalikay na ta. Kaya wa ta mahibaw balikon ta. Basta ba disgrasya na hinuon ta. Cherry, Pastilan, uy. Mana na resulta sa imong paglaban ni Kukoy. Nahilapot manggug ka. Cherry, dali ba sa mahimo tingali nga pasagdan lang nakos bay kukoy? Niya to higayo na. Ay, maulagi. Unya sa may resulta. Basin og niresbak tong mga tawhana nga nabunog nimo. Asa mo ba? Kinanglan nga mo pahaw may karon dayon bay kukoy. Dapat lang, Kukoy. Kay basin og balikon mi ni adto na musil. Ay, di ako? Ay, kadlok! Sa pa diha, uy. Ay pag hinambog, Kukoy. Ikaw rin nakaingon, ani. Unsa? Kato na hitabong rambol, di ba? Tungod ba tos paglaban ni Django nimo? Oo. So mautoy akong gituhuan. Nga nanimaos to mga tawhana kang Django. Sila man naguna-una. Gipredlahan gud mi. Ay mao gani. Nga kinahanglan mamalhin na mi. Nya asa mo mamalhin? Dili lang una may musulti. Muhikling lang una mi bay. I-safety na ko nga akong asawag anak. Guards. O sa resulta? Gibuhat na nako ang minsay nga imong gisugo, guards. Good. Nahimo mo ba? Oy. Ranito maldito. Nahimo na, guards. Sakto ba ang minsay? Igo na gatong minsay alang kanila eh. Gihurot na ko ang magasin. Masunurin nga bata. Ranito maldito. Og pinagi si mong mensahe, guards. Nagkurog din sila sa kadlok. BJ. Very good. Very good. Nga, napakailayang ipabuhat, guards. Pagpabot. Lingkod. O mag-inom kita. Uy, salamat, guards. Jennifer. Baya, kanindot nga pangan. Jennifer. Yes? Uy, kabugnaw sa tingog. Dali, Jennifer. Oo, nga naman. Sabak dali. Ay, sapak ready ay. Okay. Okay, wa mi pulutan. Okay na ready ay. Okay, magkuha ko.
Ayaw na lang, ayaw na lang. Ang imong dila mo'y akong pulutan, be. Diwalwal ka ba? Diwalwal. Ipis, bata ran ito na dito. Ipis, guys, ipis. sigurado. Dara, guys. Diwalwal ka, may diwalwal. Dali, kay, lami kayo kong pulutan. Ukop naman si guys. Jen, ang dila na saan, ang dila. You guys. Guys, yan ang baso, guys. Guys, baso. Ang baso ulit, eh. Baso ulit, eh. Nindot sa si Juniper da. Yan palang slim na kayo. Oo. Sige, Ranito, maldito. Ayaw pagsigig tutoks pa ni Jennifer. Ay, wa, guys, wa. Ayaw kasiksya ng paahara ba? Kaya ni mo. Wa. Ayaw pa makak. Klaro kayo. Klaro kayo nga katurjakon kang buanga ka. Di. Nasta na, Ranito, maldito. Ug paminaw. Unsa ka na, guards? Sa sunod, dili na mensahe ang imong ihatag kang Django. Kung dili, pagkatulga siya sa dayon. Guards. Pagkatulga sa dayon si Django Nazareno. Nakasabot! Guys, nga naman cute. Init ka man kayo ng tiyan ko. Basta mo tingo ka gani. Ay, maya. Jennifer, iya kong gipakauawan. Iya kong gipildi sa miaging motocross. Oh, come on. Tungod pa lang, ano? Jennifer, pangahan pa lang. Daot na yung kayo. Ayaw kong pangutana, ana. Kay gisabak ra ba tika? Maya ni mo, Jennifer. Kagaan ra ba ni mo? Tingaling itugpo, tiga dito ron sa atok. Guys, unsa di ko diri tabanog nga imong itugpo? Mao na nga, ayaw yung kong pasok, Nakasabot ka ba? Oy, sorry. Nay, okay na kata din eh. Okay ra, anak. Maayo din Kay kinural makinimbay ni tiya, o layo na sabtas atong gipuy-an kani. Nagkurog pa ko sa katlok, Nay. Ayaw na kahatlok. Kuhaon ko pa ang uban na itong mga butang, ha? Ayaw na lang karon Django. Ay lang una ron. Pero nga naman. Siya ba? Paglikay na lang, good. Okay. Ubay ko ninyo eh. Kuya ko, sunod ko. Ay, unsa man bay? Ako lekos ubang butang ninyo. Ayaw lang tingali, bay. Ako lang. Ako agad ako ninyo. Zaman. Kuan, Kuyog, mutawag ra unya minimo koy. O salamat kayo ha. Salamat kuyog jugo. Tabang nga ni ato. Ako may nakaingon kain Ako maka. Nahusto na. Ay nalang basulap ang imong kagalingon koy. Nahitabo naman. Ayaw. Ngilang. Pero, konsensya ko Konsensya ko. May Django mo god. Itabang ko din ako. Higo na, bay. Problema nung kain bay. Higo na. Tansan ni mo Uy, magdahom nga. Mabuti ni problemahan na to. Bay Kokoy. Anong doon na maging mga taong manghilabot sa mga taong wa manghilabot nila? Ha? Manay mga tao nga salbahis koy. Nga bay, zaman. Man? Ay, arin lang katog, bay. Oo, ubang ko. Sige. Di lang na tababiyaan. Yan naman ka. Ni ako sa kalibog. Django. Bisag yun sa nagkukunauna. Wa magkoy laing tao nga nakontra. Django. Dili ko gusto nga matuo pero huwag na inisod sa kung una sa kungo. Kinsa man. Si Garrido. Ta, giingnan ta bitaw ka. Kamao na siyang akong gidudahan. Pero dili mo ko kagustong akong sukmatan. Ayaw. Wa tayo igong kamatuoran. Hanggaw ng tawhana.
siya makadawat na ako nakapangasawa nimo. Django, Di pagit siya makadawat nga ako'y nakaangko nimo. may mo ba? Ayaw na ka naghisguti. Wa man nilabot ba? Di ko makalikais paghuna-huna ni Hana. Tungod kay Tungod kay unsa? siyang higpit kong karibal niya nimo kaniya to. Django, Di ko gusto mo tuon ni Hana pero di lang ginako kalikayan nga. daghan ng mga katuigan ang nakalabay, Django. Gani si Inday, hapit na ka na magdibo. Naibaw ko. Sorry lang nga ako nang nahiyusgutan. Nan, Pero nining nahitabo karon nato. Wa mo laing masuod sa akong huna-huna tungkol kay wag ko'y kontra. Wa ko makakita og away. Gawas lang sa nahitabo ni Kukoy nga ako siyang gitabangan. kato siya, mo'y labing dakong panghitabo. Nga hinungdan nga dunay tao na musil dito sa itong gipuyan. Kung pailan ko lang kung kinsa siya. Di na ko mga raste, pero ipatigbabaw gid nako ang akong katungod sa pagpanalipod kaninyo nga akong pamilya. Wa ko mangandoy nga mahimong kriminal. Apan kung ila magyud kong tuyuan. Dili sa mahimo nga pusasan ko nga akong mga buktong tungod sa kadlok. Django, Bay, nanang mga butang ninyo. Salamat, bay. Abi ninyo, may nangutanan ako dito kung asa mo. kisabay nang utana ha, koy? Ato mga silingan. Latahon kita ito na akong mga silingan to. Ilungya, Utana oy, man. masikag dakog lawas. Oo niya, unsa may kitubag nimo? Huwag kong tugan. Aw, mayor yun nga. Wa ka musulti, bay. May magbugo ta. Ang safety ko ninyo din may akong ginauna. Mahalag ako berdiskusya, daily lang kamo. Bay Kukoy. Ingon ko na ka-diehard ninyo, bay. Honest pa, oh. Labanan ta mo, kutob ko mahimo. Salamat, bay Kukoy. Oo niya, unsa man. Wa ba sila na matikdan nga dunay nagmotor nga ni adto dito? Duna. Unsa? Unya unsa man, nakaila ba sila, koy? Wa sila makaila kay nag-helmet man. Full face helmet man. Kinuo ko. Grabe lagi. Django. Ayaw kalisang, Cherry. Tingalig-tilig yung talungan ang mga tawhana. Relax lang. Bitaw. Sagdi lang ko ninyo, sagdi lang ko ninyo. Basta dahil mong utana ko sa bunog. Ko bisag mangumusta lang, bunog. Kay Akob. O, ako'y hunos pagpaniid. Kung kinsa na mga tawana. Guards! Baya, makadungog ko si mong tingog, siksi kaayo. Klaro kay si mong lawas. Ang ano, dyan, ha? Nagtawag na ko itong imong bata-bata. Usay gitawag. Nagpahibaw nga. Wa na dito ka itong kingalan o Django. Wana? Come on. Nang layas na kuno. Good. Pwede tingaling hadlo ka, guards. Kumikan si imong kipuhat si imong katugipabuhat mo si imong bata-bata ba? Labing maayo nga nang laya sila. Aw, bisan ako, mulayas ko, uy. Magpaabot ko sa akong kamatayo, eh. Uy, mulayas gyud ko, no? Pero, Jen, ingnon ko ikaw. Yung magtagbo or gihapon ang among dala niya tong Django. Karito. Na-message si Inday sa cellphone ni tatay nimo. Oh, Tay! Doon ay nag-text ni mo, Tay! Tay, yung cellphone. Oh, salamat. Salamat, Inday. Basta dayon, Tay. Okay, Inday. Please, report to the office for your schedule immediately.
May schedule ka na? Paglaro na tingali ni sa akong paglarga. Mular ka na gyud ka, tay. Muadto ko sa opisina. Ay! Oh. Ay, nabuta ka! Bay, niyam lagi ka? Nag-atang ko nimo. Kay doon na nakatugaan ako nga. Tunay tao na pangutan akong asa ko ka. Bida na nila, eh. Sige. Ano gusto magiging sila nako? Ano nagbangita man sila nako? Mabitaw gisultihan dito ka aron makabantay ka. Magigharong sila nako. Dili kay hadlok-hadlokon ta. Ako lang ito ba nga? Ay lang akong pamilya. Unya, ang saman. O, sa resulta sa imo pag-ato sa opisina. Niya na gyud. Klaro na. Sulod semana, mularga na ko paingon sa Manila. Mao ba? Tay. Mular ka na ka? Sa sulod semana ang akong schedule day. Mularga na ko, anak. Unya kami si nanay. Muna'y akong nalibgan. Muna'y akong nalibgan karon anak. Kung mo padayon pa ko niya ni, o dili. Padayon lang, tay. Aron makahuman ko sa kong pag-eskwela ug mahimo kong doktor. Anak, Pangandoy gid nako tay nga mahimong doktor. Aron sa ingon, kung magkasakit mo, ako'y mutambal ninyo, tay. Promise, maningkamot gid ko, tay. I will be a lady physician. anak. Anak, masugod ka ba nga mo biya si tatay ni mo Django nato? O, nay. Para malayo siya sa mga tao nga may kasuko niya. Unya makahuman sa ko sa akong pag-eskwela. Anak, Ay, ayaw ka pala ka. Mag-ampo lang mi si nanay nga maayo imong trabaho. Unya kami, ilikay sa mga kadautan. Tay, Fatima, tay, Fatima, ayaw na anak. gud paghilak kun. kalipay ko nga matuman sa mga akong pangandoy nga makasakay na para kawas. Pero nabahin ang akong unahon at ulusap sa atong kahimtang din eh. Ayaw ka pala ka na mo ni nanay, tay. Basta kay timan itay, nga mahimo gid kong doktora. Ug inabot na nangi kayo na, ako na unya ang mutambal sa bisan unsa ninyong sakit ni nanay. Bay, mularga na ka? O bay, Ganun saman. ugma. Uy, pagayo-ayo niya, bay, ha? Ni, gulinin mo. Ang akong sinugatan, ha? Siguro na bay, pero galigin mawha ang akong kabalaka bay Sa unsa? sa akong pamilya. Ingalig. Tingalig kung sa'y mahitabo. Niam ko. Na, tabang ko bantay nila. Niam ko. Bay, Bam yung ka. Nga, huwag ko'y kabilinggan. Himuali kong tig. bay. Ikaw lang niya may bawan ako. Maamisan na magkabantay sa mong pamilya sad. Salamat. Salamat bay, pero Pero unsa? basinog. Hung-uni mo akong asawa bay. Usa? Kabantay siya, no? Sabay di habay diyang goy, unsam tong. Hala, no? Ayaw to na, anoy. Ayaw, anoy. Ang asawa man na, kay anak. Dili ko yung Tarong anaw, ba, bay? Di ko yung anaw, Di ko pares ng uban, Kamahilabot sa butang nga dili ila. Dili taon, Di ko makahimo ana, bay, Unsa? Aw. May salamat. Salamat kayo bay ko. Ano na,
Yan, bagsabutan na mo asawa. Panday, kanang nagsabot mi ni Bay Kukoy nga Nga? siya ang makauban ninyo din, he. Ha? Nga naman. Voluntaryo rin ako ninyo, Dechiri. Pero, wait kan sa kumbay janggo niya sa $1. Oh, Nade! mao ba? Pero, di pa sidan anak ko siya nga. Dili ka niya hungon. Sapa ka da, Django, uy? Lain na tahan Sa na. pagtuon ni mo na ako. Tiaw na, umidjar. Sapa ka diha, uy? Lain na tahan na. Dili sa taong ko inana, no? Talain na. Oo, lagi nahibaw ko. Tiaw lagi tong ako. Di pa ko padadaan, tilain na, gid. May Maria, gipadadaan. ikaw hinuon. Masinugtuwa ka na dito. Lain-lain ng inyong babaeng mustakas barko. Inig-abutin niyo sa tagalain-laing pantalan. Ah, Di ba? dili na mahitabo, Cherry. Naara ba ko ni bawaan, ha? Nga inigdunggo ko no sa barko sa pier, na yung mga babae nga musakas barko. Ay, dili ko magpatintal. Bantay man bitaw. Ayagin pinuang tay ha. Kay dili unya ko mahimong doktora. Anak, Kay si nanay, buutan ng kidney. Mauna. pero karon pa lang, sabi ninyo, gibati ko naman ang kamingaw ninyo, anak. Cherry, Tay, makala tinuod, anak. be strong, tay. Ako di ay, mingawan manggit ko nimo. Hibaw bitaw ka nga matag-abot nimo. Bisag nagkadusingot ka, mugakos tayon ko nimo. Kay, mingawan man ko sa baho sa imong singot, tay. Anak, Mawala ni timan itay. Ni ami si nanay nga nagpaabot nimo. oh anak, Unya ang akong gibutay ha. Kinahanglan nga makaulit gid ka. Ug sa ako niyang graduation sa K-12, ha? oh anak. Promise tay ha. Promise, anak. Sa ako niyang dibo, gusto ko nga naagit ka. Balag ba hikay? Basta magkuyog ta og panimba, uban ni nanay. Og lapaw sa tanan, mukuyog kag paso na ko tayo sa akong graduation. Promise, anak. Ngano kanoy kukoy? Bida! Wala kong nagkatawa. Wala kong nagkatawa. Nagila ko. Wala inyo magnaw ni kukoy. Natandog ko. Natandog Ano lang ko man? ninyo. Pagkanilat paminaon nga, dunay anak. Nga mangandoy nga na ang iyang ayang tatay. Ikaubay sa graduation. O sa iyang birthday. Mao ba nay? Ako! Wa yun taon. Ako, kamusta ka magminyo? Lain mo na akong pangandoy sa babae akong maasawa. Kaya nga naman di ay. Usap di pa nga doon mo sa bahay nga imuhang gusto minyuan, ha? Di mo ko pilian. Dejere, simple lang tao akong gusto. Kanang babaeng gwapa, niya, milyonarya. Mura na. Wala kanoy kukoy. Simple! Saba ka diha, kukuy. Simple lagi kang panganduya. Simple lagi kang panganduya. Pero wag gid ako ikita ng mga babae. Aw na may daghan ana pero dili lang kasugton. Anay, daghan ka lang. Sakita niyo manulti. Daghan, pero ako yung nauyunan. Oh, Kaya ang gugma, naam na sa mayong pagpamatasan na ug sa panagway. Mag-uban ginanduha. Maaban ni kukoy. Oh, inday. Kay naay mga babae, sa naong palang daan, wani batasan. Sure kanoy. Hanggang yung kakukuy, uy. May may ato, bedyan ko. Niam juga. Lai may ato. Hinumdumig yung kanunay ang gisulti sa imong anak, ha? Nga mauli ka siyang birthday. Sa iyang pagka-18 nga birthday. Ug mutambong ka siyang graduation. Aron makauban kang mupaso. Oh, bay kukoy. Nyanata sa airport. Ang aeroplano, tendo ta pangawaton sa aeroplano. Ay, kanaw ko niyong malita ba ya? Salamat bay O kukoy. sige, dali na. Mga nauna kita. Bay, dira mo plite, oh. Guards! Hello, guards! Jen, dali. Nagsikil lagi kag ino. Sumsuman. Ang dila, idiwalwal gamay, ang dila.
Oh. Ah. Oh. Katanla sa bino basta dunay pulutang dila. May isalti ko nimo. Usa ka na, ha? Nanawagan imong batos. Ngawa na ko na mo balik katong Django sa ilang kaning gipuy-an. Mao ba? Good, good. Pero kitong hadlukan nimo. Mayo yun nga mulaya siya. Tungod kay, kung dili siya mulayas, mabalhin siya Pinoy-anan. Ha? Asa man? Adto na siya puyo ilawom sa nitso. Oh, Cory. Tay, picture ka tayo, Bi. Kitang tulo si Nanay Cherry. O ba? Ako. Dali, Nay. Oh, sige, sige. Ako. Selfie ta. Kita? Okay. Kami lang sa... Noya. Kami sa Noy Kukuya. Tay. Okay, Tay. 1, 2, 3. Ready? Smile. Sa. Nga Kaya ambi naman. Debbie, arong klaro ba? Kukoy. Ako'y shoot. Ako'y shoot ninyo. Ambi mong cellphone, Bi. Mas maayo, Noy. Kasi magsige naganga imong baba. Okay, Noy Kung kagoy Kukuya. labot. Kung kagoy labot. May pagkumusot. Okay. Okay ha, bidyan ko. Anak ka tunga. Tunga ka. Tunga ka. Magana ka na. Dili ko. Oh, dia. Nya agbayan ni Boss Day Fatima ug Cherry. Agbay kana. Agbay, Tay. Okay na. Tara mo ako ako eh. Di ko na mo shoot. Gana ko sig tan-aw. sige Ay na, sa. Waki. Up. Ready up. Okay. Waki. Waki. Okay. Luluhan kayo mo. Anak, Cherry, Tay. ato na ko sa departure area. Ako. Okay, Django. Ang pag-ayo-ayo. I love you, Tay. I love you, anak. Sige. Ato na ko, anak. Cherry. Django. Day, may mo ba? Ayaw pa ba ni Ulo ang ako pagikan? Basta dilangod ko. Dili ko lang kapag. Basta na, ikaw na. Ikaw na. Bye. Pag-ayo-ayo. Salamat bay ko, boy. Ayaw pa sa akong pamilya, ha? Bantay sila, bay. Oh, niam ko. Oh, magkasalig ka, niam ko. Sige na. Pare na ko. Cherry. Ay. Mag-amping dong. O, lagi. Sa tanang higayon. Huwag ka mo usap si Inday Fatima. Oo, dong. Anak, Tay, hinom kami nga magpaabot ko nimo, ha? yes, anak. Bye-bye, Tay. Timanti lang, Tay. Mahimo kong doktora. Huwag mo tambong gid ka sa kong tipo o sa kong graduation. Sa K-12, ha? Oo, anak. Pare na ko. Bye-bye, Tay. Dong! Nay, gusto na good night. Ayaw na paghilam. Basta dilangon. Nay, uy. Bye. Bye-bye. Nakita ko pa ang akong anak. Nanibabay na ako. O si Cherry. Babay ako mga mahal. Na ako sa imong birthday, anak. O sa imong pag-graduate. Mapadayon ako. Babayan ko sila. Babay, anak. Babay, Cherry. Babay. Kadili pa nagsuko sa kakuhangan. Manginahanglan. Di man gano'n tatingali ko sa kayo po barko para gawas. Pero kikinahanglan man. Mapadayon ako.
Okay, anak. Ato na kita. Kadiyot sa nay. Ako sang lilion si tatay. Anak, dili na nato siya makita. Tuwa na siya sa departure area. Layo na gid si tatay. Oo. Ikaw naman sa gunoon ang nihilak. Okay ra ko, nay, oy. Gusto na. Dali na. O, nay. Ah, kag gini magpalarga no? Di ka pugngan, matandog ta. Natandugan ako. Puti tandog Mao ka. gani, natandog man gani ka. Ngawa kay kalimbigitan ni Django, Ah, kami grabe pa ka. Matandog kay kung hinungdan, kinib ka. Bitaw. Sis. Kalargahon dili sa Django. Hilom sa mo. Kitawagan ako si tatay. Oh, anak? Hello? Tay! Naglakaw na ko paingon sa aeroplano, anak. Boarding na. Amping tay ha. Oh, anak. Love you, tatay. Love you, anak. Si nanay ni mo. Nag-atang pami og taxi. Magkigsulti ka niya, tay? Oh, parihog, nak. Nay, si tatay, oh. Dong, Cherry. Boarding na mi. ayaw kalimot ha. Manawag ka. Ug pahibaw amis imong kahimtangon niya. Oh, sure. Ayaw pasag di imong kagalingon ha. Ang imong pagkaon. Ayaw pagpapasar. Oh, Oday. Oh, ikaw sad. Oh, si Inday Fatima. Ayaw siya pasagdi. Oo, Dong. Di ba nilang? Mahal ka, Cherry. Mahal sa tika, Dong. Hello, tay. Love you, tatay. Love you, anak. Magpaabot ko sa imong pagbalik. Oh, anak. Nilarga na kaning aeroplano. Malayo rin ko sa kong asawa, anak. Lord, himo ang luwas ang akong biyahe. Ugwaon tay mga kakulian sa akong panarbaho. Ug labos sa tanan, Lord. Ayaw itugyan sa kadautan ang akong pamilya. Darang pliti. Ako na, day. Eh, po pagasto-gasto. Ako bala. Gitagaan ko. Ha? Nga naman. Ako na. Gitagaan ko na. Oh, nga naman. Diyos, ako pa. Pliting ka kung hinungdan, kinib ka doon agad. Ang kulagod. Naog ta. Okay. Dechire, sige de, mauliin lang ko di ha. Oh, nga mo uli pa man ka. Ingon ka nga, ari ka lang namo. Mingaon ka na ko. Ay, kuhaan kining. Ano lang ka sa may gabay payag nga hinimos kawayan, oh? Nga ang bongbong sa nga kawayan. Ug ang atop ni pa. Ano lang ka diha? Hala, ako kaya naman na. Nindot na Total, may mangita na ko. Sige na ni Kukoy, anak na lang ka diha. Sugot! Huwag kik babae ni pugong na ko. Patik. Pero, kuhaon na kung pipila na ko mga sinina, ha? Asa man nimo kuha? Tuwas kondominium. Ha? Kondominium? Ay, bitaw. Balik na niya ko, ha? Sige, Kukoy. Nya, salamat, ha? Balik lagi ko. Di ako magtiyaso na akong amigong si Bayjango. Misaag ko niya nga, ako'y magbalantay ninyo. Dili ka nga ikaw ang mahimong bantayanan? Uy, buyag! Si tatay. Hello, tay. Nak, diyan ako sa Manila. Kanusta ka mo sakay sa barko, tay? Sa sunod adlaw. Maayo noon, tay. Nyaon sa man nakakaon na ka? Mana, anak. Nay, si tatay. Ha?
cellphone. Amin hello, Dong. Day, di ako sa Manila, Day. Maayo ra bang yung pagbiyahe? Okay ra. Labing maayo. Manawala ko usab ha. Kay misinias nga, gisiniasan ko nga pasudlan ko sa opisina. Sige. Okay, Dong. Okay, bye. Bye. Nay, kung muhatag na ganit si tatay og kwarta nimo pa, palit yung tag-laptop ha, para unya sa kong research, Nay. Oo ba? Tagpila magkananak. Kana lang kong baratuhon, Nay, basta kayo doon na lang ko'y magamit. Sige. Siguro na, Day. Day, Chiri, lakaw sa ko diya. Asa man ka? Mura magbuya akong asawa. Hanggaw, gini mo ko. Naibaw naman ka, Kristo ning imong higala. May dirbiron. Usap na, Kristo, uy. Yes. Gigamit man imungan sa ginuuin taon. Ay kanang Kristo, kung adto kas buwangan, mo na masyador. Mao ba? Hmm. Wag ko kasabot ang mga nga ginganlan ni mo Kristo diha. Basta masyador na. Sige na, Chiri, ha? Kristo. Masyador lagi na. Mo na ikuas buwangan, Kristos buwangan ba? Nari sa ko ha? Basi pa dahi ko swertihon ko ron. Swertihon akong amo. Di ko lid ako palit ko ginasal. Tiguman na lang imong kwarta ko, uy. Tampo sa ko, uy. Sige, hindi ko kaon, way tampo. Sige, ikaw mag-iko. Sige, sugod na gina. Magdali ko. Kang tao na. Ayay. Galit siya. Nagdanghagan. Sorry, sir. Sorry? Okay! Usman! Angel ka! Wasag ng utok ni Maron! Kilingaw! Hijab, sus! Usa! Ha? Magsulay! Animal ka! Di pala ta amigo na! Usa! Ukir ko, amo gaon. Ukir ko. Unsa man kayo, ukir kay ko. Natural man na. Mas intag yung kakay. Hindi na sa maggan ko, di ka. Sus! Kaya ganyan. Buang! Susunod! Ayaw pagdalag! Sorry lagi kayo. Usman! Ha? Sorry ba? Mura magkong nagpangumo ka, ha? Nagtuon ng laway mo sa bidan. Ano mo ko di lagi? Mura kang irumbuang! Igom ta. Sorry lagi kayo. Sus! Talikod eh. Sus! Baik doon sa kumo. Ako bungkang nila. Samay nila. Kabantay ko na. Musukol ka na ko. Buang ko. Anggaw. Iunay ni mo sa pagsukbag yung mga ngayon. Hanggaw ko kay dadas maganti ka. Nagdanghag lang ko. Kaya gini mo. Lagi. Hala. Sukbaga ng naong mo. Hanggaw gining naong nako. Sige. Hanggaw ning naong. Hanggaw. Hanggaw di kang upluka ka. Hanggaw ka di ka na. Ako'y masyador ni mga gaon. Amo. Sunod. Let's sing gatas. Guards, nasud na ta. Yes. Baya. Ngano kanoy? Labihan magod ni mong nagkatutok sa kong atubangan. Siksihan ni Minday. Mao nga shorts. Nga doon isi-isi dapit bugan. Yes. Mo ni usa karon nga na di ay. Imo na tanan. Ngano? Mangayo ka? Hoy! Maya ni mo. Lungagan ko na ng agtang ni mo. Imo din ni amo boss agaon? Ako ning pulutan! Ni pulutan? Yes! Ni pulutan? Huwag ka kibog pulutan. Pulutan? Jen, diwalwal ka mo. Aw! Diha ka na. Jennifer, dali na, Jennifer. Dali na. Wow! Linaktan biya. Uy, linaktan may sound man. Bida. Tig maigo kas bunal na ko, Deb. Mamatsi ko kag mayana. Amo po sa gaon. Asam ta, ha? Meron ta, wala, ha? Sa meron. Oo, sa mga. Tanong ko na. Nagpangumo ka. Wala. Uy, sa meron ta, 50 mil. Meron ta, ha? Meron ta. Meron lagi. Okay. Meron! Oh, meron! Ha? Okay! Meron ako, ha? Meron! Okay! Bitimil! Sa meron! Shit! Pildi ang meron. Nya saman. Ha? May swerte, sir. Nasusok.
Ha? Nya saman. Ah, Pildita, saman. Ha? oh, Nya saman. Jennifer, pildita. Di walwal gamay dila, kaya na pildita. Muna nagkaingon. Aw. Muna nagkaingon. Hindi walwal ang dila. Uy, mutahan na ta. Sir, dahan ta. Ha? Tahan na ta. Ako ha? Nya saman. Ha? Sino sa man? Uy. Kuha na ng kwarta. Lagi ambi, sir, ambi. Beer pa! Beer! Kini, sir, agawon, amo. Pulos ligo ni. Asan tayo ni, ha? Asan? Sa meron ta, wala, ha? So ka, nasuko ka? Wow, nungutan, ha? Tani mong tarong. Klaruhan Asan ta, ha? Jennifer. Asan ta? Umaya ni Jennifer. Ikaw mo'y pili, Jennifer. Oh, ako'y pili. Anak ko sa puwa. Puwa. Ay, nagkadugo-daan. Sa ato pa, sa wala. Sa wala ka. Ha? Okay, sa wala ta. Okay. Sa wala. Klaruhan na. Sa wala. Okay, dawata. Dawa ta, nya saman. Sa'yo saman. Ha? Mutan na lagi ito. Ang gawin ni mo. Istisyon na ako. Yan na, kisa pa tayo nga ni mo. Nganon. Sige naman. Ha? Kukoy, sir. Kukoy. Nya saman. Sa, kulukoy? Bungol makad. Kukoy. Dili kulukoy. Sus. Ismukoy? Hangdo dito ka na da. Sir, kukoy ko, sir. Dili ko si Yukoy. Dili ko si Akoy. Sad, kukoy ko. Nya saman. Oo, sa? Sa kukoy. Sabat. Ko. Koy. Koy. Kukoy. Ismukoy. Ikaw sir, mabugal-bugalon man. Way lami ga. Pero nahimuot ko. Kahit yung dila ni mo. Ay, kataas yung dila ni mo. Jen. Di walwal gamay. Aw! Ay. Papila ko agawon, be. Nga apil ka buang mo. Ang gawin mga tawhana. Beer, Jen, beer. Ang beer. Hindi ara ang beer. Ang pulutan, asan? Ang pulutan. Ang dila. Aw! Nagidanga sinibanga. Sige, nagtinusulok. Sapsupay ni matawan na. Nagtsula ang ganun yung mga uplok. Yung mga uplok, nagtsula ang mga uplok. Sugal na. Kulukoy, sugal na. Kukoy na sad. Sinmail, ha? 100,000. Kukoy lagi taon, di ko kulukoy. Kukoy! Dawat na! Nanay nagmasyar. Sige na. Paabot ang mulugro sila. Makanay. Hey! Sinmil! Sa wala mi! Okay? Kanil kwarta ining garido eh. Kasi may gusto ini. Sweet darling. Daog. Nidaog ta. Yes! Dahil, Jinjin, akong dila, bi, ang dili ba? Asa? Ako ko dila. Ay lang ka busy ka, sir. Busy Ay, ka. binuang niya, ha? Dari mo daog, sir. Bukan ka Tabangan ti ka. Amin dila. Ang daog. Dari daog. Okay. Sa sunod, ikaw yung gihapon ang mupili, ha? Sweet darling. Yes. Imong beer, dali. Imong beer. Okay. Ako lang dila, sir. Ako lang dila. Hanggaw. Ang pulutan, ang dila. Diwalwal gamay. Aw! Chulalat na, sir. Ma, sinoy kukoy man. Naabot na siya. Mao ba? May gibit-bit na siyang bolsita, ma. Nga gisod sa silupin. Dire! Di ba? Koy! Unsa nang imitanoy? Lepay kong 2 ka kilong inasal. O kunya, ice cream. Wow! Ice cream! Kalami good. Di ka kwarta, noy? Daogan ma kong amo. Amo nakapalit ko ani. Di ba misaan mo ko Chiri? Basta magkakwarta ko, magpalit ko kinasal. Ay, kun okay na. Salamat yung kaayo, Koy. Pangaon na mo. Ay pupuno ng di ninyo. Nagpalit siya ko, puso. Init ng puso. Tara tayo, ma. Mga ko na ta. Oo, nak. Fatima, unsa man ang kinasala nga imo nang gilain? Yan na pa siya duha ka buok puso?
Ako nang gilain para ni Tatay Django. Nga nung taon. Ito ano mas tatay ni mo, na nakay na magbarko. Sa tilang kuwit. Tawagan ako sa tatay. Ang akong anak. Hello? Inday? Tay, langaon mi ro kinasal, pinalitin no'y kukoy. Uy, labing maayo noon. Gilainan di ka og imo, tay. Unsa? Saan na ako? Pagkaon na nga, di aman ko sulayo, Inday. Gipahibaw ta lang ka, tay, para pagpahinumdum nimo nga pinangga kay kanamo ni nanay. Inday. Nakakaon na ka diha, tay? Oo, anak. Nakakaon ako. Sige, tay. Si nanay ni mo. Kanina, nay, Ah. tatay ko, nakita nimo. Hello, dong. Day. Basta lang ang imong anak ay nagilainan kag pagkaon kay para ko nimo. Asa man ka? Ha? Wa man. Kadiyot. Unsa man, wa mo'y namatikdan nga daw tan tao diha. Kaluoy sa Diyos, wa man taon dong. Salamat in taon. Ping diha kanunay dong ha. Ug hinumdumi. Nga nagpaabot kami sa imong pagpauli. Oo, day Jerry. Og si Inday Fatima, ayaw pa sad di. Ihatod og kuhaa, gikan sa eskwelahan. Oo, dong. Maningkamot ko day, kutob sa kong mahimo. Mukayod ko, maayo diri sa akong trabaho. Para kaninyo. Magmalampuson gyud ang tinguha nila ni Django ug Cherry para sa kalampusan sa ilang anak ka mahimong hingpit nga sa kaduktura, mga higala. Sundan nyo kanunay sa pagpaminaw ang laing pang mga sumpay ning Sugilanon Lone Ranger. Sugilanon nga sinuwat og sa direksyon ni Francis Iliaga Espares, musical scoring Randy Nacordatayan, audio editor Ariel Macau, soundman Aldwin Nacorda. Talit karato sa RMN Drama. Buto ko listeners ang part 1 sa Lone Ranger, no? Sa dili pa matapos itong vlog, no? Mo shout out sa lang ko sa mahinumduman lang ako mga listeners, no? Shout out ni Kit P. Garcia, no? Na always nagpaminaw sa itong mga upload nga drama, no? Si Saisi Morales usab, no? Kanunay sa ning kasunod paminaw, no? Si Badiday, always si Badiday, no? Nga nagpaminaw sa mga drama. Si Kuansad, no? Si Morlina Alcala, silang Mamirian Rostria, Ma'am Grace Blanca Flor, no? Si Indaylin, si sa Pantas Vlog, sila Ongo Toledo Vlog ug ni Stayap, no? Apo and Prince. Kutob lang sa minumduman mga listeners, no? Kay sa ayuhonon pa man akong cellphone, no? Hinaot na mo success na kung pag ayaw sa kong cellphone karon, no? Kay ilisan ako og LCD. Nya shout out po ni Annalyn Buatis, no? Ug Annalyn Samson nga always nga nagasunod og paminaw, no? Silang Maristel Humawan kanunay nagpaminaw, no? Si isa pa ba to? Shout out po ni Ma'am Gisole, no? Ni Ma'am napabaka ni sila Ma'am Bill, naminaw po baka ni. Ano naman nag-comment, no? Sila Ma'am Life Journey, shout out Ma'am Life Journey. Si Kuan, shout out na ako balik to mga sa una kay basing silent listener lang sila karon ba si Angie D. Binagracia, Super Pop Girls, si Jomar Pulino, miso to? Always may nagpaminaw, no? Always may nag-comment. Ug si Rico Rini Gadularuya, no? Kanunay nagsunod sa Limbo nga drama pero natapos na. Si kinsa pa ba to na limot na nung kakalisanas, no? Sa uban niya Animalus Beans, no? Always yung nagkabantay na kung nasa si comment, no? Lumino sa mga drama, no? Si isa pa ba ito lain? Nakalimot na ko mga kalisanas. Sama man yung cellphone kasi sige maglangas. Gatay-type, ba?
Sa una lang ni cellphone ni. Agara ni kalma na dai mga listeners. Ato sang subayon mga listeners nga ni kalma na. Tara. Lechon na ko na. Iyay nilangas dud. Ni Malus Beans, no? Nice idol na dud sumpay. Shout out lang kung ni Albinia Sulamin o ni Jillian Sulamin. Salamat idol. Salamat po ni Malus Beans, no? Shout out ni Albinia Sulamin. Ni Jillian Sulamin, no? Amorlina Alcala, daghang salamat sir ni ana pod makalingaw kayo ang permi. Salamat po nimo Amorlina Alcala, no? Nya si Annalyn Santarin, thank you sa drama loads. Mag-atang jud ko permi sa sumpay ani nga drama. Salamat kayo Annalyn Santarin, no? Rowena Kilaton, salamat kay Lord sa pag-sacrifice ug upload sa mga drama aron lang malingaw mi labi na namo mga OFW. Kalingawan paminaw mintras nagtrabaho. Salamat kayo Rowena Kilaton, no? Usa ka OFW nga listener, no? Si Lingil Habman, thank you kayo sir idol. Usa pa yan Lingil Habman. Love Heart. Hi sir, salamat kayo sa imong upload nga drama. Maura na kalingawan ako diri sa Daman, Saudi. Salamat kay Love Heart, no? Diri sa Daman, Saudi. Si Dean Ruiz, malingaw ko sa duha ka tigulang perte ka kulit. Ahaha. Salamat idol, God bless. Salamat po Dean Ruiz, no? Nakalingaw gitong si Imyat, no? Sinuguryo. Kuya ug ako'y duawon sa kalag idol kay di gyud ko makaduaw nila. Yampo na lang nako sila labi na akong papa. Gyud, no? Yampo lang, no, mga kay Diyan naman mo sa trabaho, no, diyan. Human na sa daang kalag-kalag, no? Yampo na lang, no, ilang kalag, no, kanunay. Uban sa mga pag-ampo. Salamat kay Jean Ruiz, no? Si Annalyn Samson, salamat kay sumpay sa mga drama idol. God bless you always nimo idol. Salamat kay Annalyn Samson po sa kanunay pagpaminaw. Tinuod jud kayo idol ang atong naandang nga lengguwahe dili jud nato makalimtan kanang naabot og Manila. Nga dili nakabalo mag-Bisaya. Uwi ra kayo na so idol. Ako mga amo idol devoted jud sila nga Katoliko karon kay panumduman sa mga patay daghan kog bulak nga giandam para sa sementeryo. Salamat po, no? Annalyn Samson, no? Sa imong pag-effort og comment, no? Salamat kayo sa kanunay sa pagsunod og paminaw. Si Badiday sakto good loads di gud kailangan ang halad. Ang importante loads imuha nga sila pamisahan ug imuha sila yampo. Salamat sa sumpay loads na ang katapusan sa limbo excited na kay loads. Natapos na Ginoo, nalit lang kog basa ni kay karon bikan makalman ang cellphone mga kalisens, no? Salamat kay Badiday. Si Puan Prince pa shout out dyan. Salamat. Shout out nimo Puan Prince, no? Para ni paspason labo ni kalma ang cellphone, no? Si Danila Gonzaga, thanks a lot Sir Jan for today's upload. Keep safe always and may God bless as always. Salamat po Danila Gonzaga, no? Si Jenny Briones daghan nakaayo mga nice nga drama makawala sa kamingaw nako diri nga naa sa ibang bansa. Mahugid salamat kay Jenny Briones, no, sa pagsunod paminaw. Danila Gonzaga, thanks a lot Sir Jan for today's upload, watching and listening here in Kuwait. Keep safe always and may God bless us all always. Salamat kayo, no? Danila Gonzaga di sa Kuwait, no? Salamat sa pagsunod paminaw. Annalyn Bote, salamat sa kanunay loads pag-upload kay ganda ng limbo. Tapos ng limbo, no? Joseph Cobillo, Sir Goodnan, Sir Aslang, Sir ang sumpay sa Happy Ducky Duck, Sir part 9, wala pa ba update, Sir? Na-upload na itong part 9, no? Yan sa mga nagpangita sa sumpay, no? Subaya sa playlist, no? Naka-playlist ang Happy Ducky Duck, no? Na-continue na nato, no? Paabot mo sa part 10 lang. Jean Love Amat, salamat sa sumpay sa drama Sir Jan, God bless. Salamat po Jean Love Amat, no? Nya si Lini Omega kay siguro sir updated na siya apps o dili na siya compatible sa device nimo. Spice dahil dili pwede video editor. Mo gyud akong na okay naman po niya kung editor, no, kay nakapangita ko kanang free og watermark ba, way watermark ba. May gani kay ning gana sa siya balik ba. Usahay lang kay mo di mo function mo nang uninstall then install balik ginauna na nako. Salamat kay Lini Omega, no? Nya si kini drama day mga listeners, ako ni ipuli yung sa Happy Ducky Duck. Muna nga wa pa man matapos ang Happy Ducky Duck, no? Pasiuna na ako ning part 1. Pero humanon sa nako ang Happy Ducky Duck, no? Usa ta mo part 2 aning dramahan. Ako ning
gipasiuna ang part 1 kay mo na kung puli sa Happy Dakidak kining Lone Ranger, no? Wala nang gipasiuna ang part 1 pero humanon sa nako tong Happy Dakidak bago ta mo proceed sa part 2 aning drama. Nya si kailangan nga sa po cellphone agoy isugmat kong cellphone ka listeners, balikon sa nato ni subay kining sugmat na nabid na madagid pagti ng paspasas langas lagi tayo mahimo siguro ni lagi ka kabadlong na gyud og cellphone nya pasensya na kay mga listeners, sunod na lang yun natin itiwason ang basang comment kay itry sa nakong ayo karon ilisan aning bagong LCD, no? Ilisan nato ni aron ulian naoton ta nga mo success kung pag-ayo karon aning LCD mga listeners, no? So mo to mga listeners, akong balikon ang kining part akin ning drama mo ni kung puli sa Happy Dakidak. Pasiuna lang ni nako ni kay para makibalo lang mudaan ba nga mo ni akong ipuli. Trailer ron ta akong ipasiuna pero murag kumo ng trailer ato na lang jud ng edit so part 1. Pero ang part 2 bag niya nagmahuman ako ang Happy Dakidak. Iwason sa nako ni tapuson sa nako ni Happy Dakidak mga listeners, no? Kay mao ni ang kanunay nga gi-request sa uban nga sige pangita no sa sumpay. Nakasumpay naman ta sa 789 789. So iwason nato ni part 10 hangtod sa katapusan. Nya atong ipuli-puli sa managlahing dalan o si Agaton no? Aton pas ako ning panikamutan nga human mga listeners, no? Nya basin human aniya ang munyeka na pud akong mag-intro vlog na ko sa munyeka dai. Kay nakumpleto na nako no ang part 10. Mga to mga listeners, thank you so much for watching or for listening. Amping mo kanunay mga listeners. God bless kung kanan og advance. Merry Christmas.